Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ilabi na sa mga artista nga magkatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Edsel. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Take This Love. Playing hard to get. I've waited patiently, it just keeps getting harder. Flowers para nimo, Shine. Happy Valentine's Day. Ah, wow! Nagpalit-palit pa manggid ka, uy. Gikuhaan pa gini mo imong kita sa pagkakonduktor. Okay ra oy. Mabawi raw niya na nako kon. Ang importante, ako'y mahatag nimo sa Valentine's, di ba? Ikaw, cute. Okay ra man ang librihan ko nimo pungko-pungko ba? Aw, lahi man sa nang libre na ako nimo sa pagpangaon. So, mangaon pa gid ay taron? O syempre. Wow ha, daming pera ah. Adi man, gitiguman lang gyud. Thank you, Edsel ha. Nabusog kaayo ko. Salamat sa Shine sa higayon nga gihatag nimo nako. O sa sunod na pud ha. Sige ba? Wa pa di ka sugtan ni Ate Shine, kuya? Wa pa oy. Okay ra man sad. Wa man sad ko magdali. Ganahan ko ni Ate Shine, kuya, para nimo. Mao ba day? Kay gwapa man siya. Unya, buotan pod. Mao bitaw day nga siya gid akong nagustuhan. May lagi untag. Sugto na ko niya no. Sa akong tanaw, kuya, no, nakagusto man sa Ate Shine mo pa. Mao ba day? Oh, bakantihin niyo sa diha ha. Kana kana bakantihin na kay naay mo sakay din eh. Okay? Ah, sige. Bakante diha. Oy, Shine, dali na kay mapuno na nito daod ang jeep. Ah, gibakantihan na kag daan aron makasakay din ka. Dali na. Ay, salamat in taon, Edsel. Salamat gid kaayo. Way kaso basta ikaw. Believe ko sa imong efforts ng shine bay. Kay sa kuha pa ka gisupat. Nandam mo juga. Ana magid tingali na basta ma in love ta bay. Buhaton gid ang tanan aron lang sugton kaniya, di ba? Good luck naman ng shine bay. Kaon pagmayo ha. Sure ka? O lagi, ako'y bayad. Ah, kuya, usa mo niya kakanon ako? Shine, sorry eh. Pwede ko mamisita nimo karong Sabado? Ngano kung dili? Yes! Salamat ha. Wow! Gwapuha sa kong kuya, ah! Humot pagid kayo. Siyempre, day, mamisita ko kang Shine karon. Mao di ay. Sugto na gyud kang Ate Shine anak kuya. Okay, wish me luck. Ha? Good luck, kuya. Okay na pa ning akong purma no. Gwapo na baka ko ini. Oy, do, Itchel. Shine oy. Oh, mo ba? Na, nauna na iduhon ka. Ha? Unsa nay? Ah, kita ka ng sakyanan nga nakapark gawa sa ila. Oh, uy. Nagkatag-iya og sakyanan do. Oh, noy. Uy, naana di ka Edsel, dali sud. Ay, adlaw. May ngadlaw pod. Tuod, si Chris di ay. O Chris, si Edsel pod. Abyano na tamuha kay andaman tamog snacks. Oh, So, ikaw dahil si Itzel? Saan sa trabaho mo do? ha? Ah, konduktor ako. Uy, mo ba? Ako pa mo, di na ka mag-usik sa imong oras niya. Ha? Kung kinibaw kung di kaya sugton. Bright si Shine, ya, ug dahon kang musugot siya og sama lang nimo nga usa ka konduktor. Uy, Oh, eh, kung naapil siya planong sugton ka, ah, di na unta siya madawat og sutol, bay. Pero, anong niya mo karon? Hmm? ah, Ah, ni ano yung snacks oh? ah, oo na na lang tingali ko, Shine. Busog naman sa go. Oh, Adto ko, ah. Edsel. Sige. Ah, Edsel? Edsel! Edsel, kadiyot lang. Ah, Unsa ba hunong sa kuno? Basta si Chris, Shine. Nga naman tuod nga mag-usip ako sa akong oras nimo nga naibaw man ko nga di gyapon ko nimo sugton. Unsa? Nga no? Naabag yun tuod ko yung mapaabot diha nimo. Kay kung naa pa man aw wa na unta ka mudawat og laing manguyab nimo. Kay noon sad Kinsa man say dili makagusto ang tawhana nga sa porma pa lang danay, kwartahan kay to. Dili sama na ako nga Sa ato pa. Buot mong ipasabot nga pangwartahay ko? Di ba gudi ay? Oh, Sure. husto ka. Ngano ba tuod ka mag-usip pa ta sa itong mga oras? Gawa pa man ito magkailhanay og maayos sa usag-usa. Shine. Mga yun napakita na ko ha. Bisan kanus ah. Ayaw na bayag yun. Gibastad ka ni Ate Shine, kuya? O day, maong kalimtan na lang ako siya day. Higit tingali mi para sa usag-usa. Kuya Edsel. Unsa kuya? Mular ka kaslang nasod? Unta day, kay mag-college na ra ba kapon. May lagi unta gatagan ko gigayon ug masertihan ko. Unya ako kuya. Aw, bili na lang gud ka din gud. Kon, kining pabantayan lang ti ka ni iya pohon. Unya si Ate Shine kuya. Dili lang ka makikistorya niya. Dahil sa ako nang gingon nimo gibasted na ko ni Shine. Ug wa niya rason nga ma, makiistorya pa to siya nako. Ug maawa na sa ko makikatubang niya day kay nakasulti kog bati niya. Kuya Edsel. Kadiyot lang. Ay. Oh. Shine? Mubiya na day ka. Shine. Malarga ka man ko no. Ha? Layo pa kay sa tinuod oy. Mga-apply pa magani ko. Sa ato pa. Mubiya lagi day ka nga may planong makigusay na ako. Shine. Abi na kong lahi ka. Abi na kong buutan ka. Shine, sorry, pero nauwaw na kong nauwaw kong na, makikita pa nimo. Kuan mo gud, usa pa dili man ko angay nimo ba? Mahal ti ka. Oh, Shane. Shane, dili ko angay nimo. Kay unsa ra gud ko? May pa to si Chris ay kay Wa ko'y labot. Mas ganahan gyapon ko nimo kay kugihan ka. Ug wa ka magsalig di bisan kinsa. Kamaw ka mo disarte sa kinabuhi. Ug ato si Chris, layo ra kayo to nimo. Oh, Shane. Sorry sa mga nasulti na ako nimo. Pero ang tinuod mahal kayo ti ka Edsel. Oh, Ug dili na ko kaya nga mawa ka na ako. oh, Shine. Dili na ba di ko nimo mahal? Wa man gud na mawa gud. Padayon pa paghapon ka manguyab na ako. Kay kung oo, gisugot na ti ka. Ha? Tinuod? O lagi. I love you, Edsel. I love you too, Shine. Salamat. Salamat. Oh. Uy, At last, okay na gyud mo. ikaw ha? Ang ang bi. Dugay man kayo mong nagka-peace bi. Mao ako na lang nangitag paagi. I know what you're thinking. Worth it ra gyud ang akong pagpanguyab ni Shine sa pila ka tuig. Karon, lumargahay ko sa laing nasod. Ug nagwat na lang ko sa schedule. Puhon kung makatigom nako, pakaslan gid ako si Shine. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Edsel nga taga Minglanilla, Cebu uban sa awit nga iyang pangayo. Awit nga nag-alahang Take This Love.